Anata karon sa tubig sa Taguluan guys. Diri sa scope sa Bukidnon. Kini nga tubig nga nagagas ato ning kisingan o alihan para mahubas siya o muhinay ang agas. Ay kung muhinay na ang agas, sayo na kuha ng isda. Nahubas lagi siya. Tawtaran gyud bugin human. Ini siya na to guys ha. Ini ay ali o. Siya. Ito yung sunahan ng trapal, Andre, spin sa bus langkad guys. Oh, hinay na lang tubig oh, gamay na lang. Aga siya pero hinay. Amo ni si Dani guys oh. Yung tangan og ng trapal. Na. Apa na, mabaw ng tubig. Ada kayo kanban, liguan murag swimming pool. Ikaw mo sa una, may gamit ang trapal. Dugay dito sa pakuton, mga bato. Karani mga bato ako. Kawarang-arang kay namay trapal. Dali ra siya iatang, dali, taod. May gilaran mo siya pagpan. Now, kita niyo tagbot, daw ng tagbot. Iuna, ay trapal. Doon naman sa nang kuha na. Kung tagbot. Kanang sagbot mo na siya nga kwan, yung napir mo na yung gigamit pag banani. Ini ang tubig oh. Kumay ng tubig. So, mapanagid siya. Kung naisda, yun tayo na siya kwaon. Ato guys, lawas ka sa ubos guys, sa panahon nito ah. Kung ito buong ang kitaon. Kubay ta, Dani. Naisda oh. Oh, gagmay lang. Ito na. Tuh arah lagi, tanawa oh. Nawan nyo guys, isda. Klaro nyo guys, kamera. Oh, gagmay siya. Oh, nagyapon na niyo, gagmay gyapon. Sige lang kay makuha unya guys. Napakita daw atong uturag video makita makuha niya kuan ang isda. Wala gagmay kay naa. Nara guys, ang buo guys, nga gingon. Ning gitabunan og ng musket. Ini siya. O ang tingsulod sa isda guys, kining gabi gasulod na sila kay kuan man ning oy makakita. Siya Daniel. Wala pa ni sa sulod. Inya gabi noon o buntag na sa panahon pro kay naisud ani sudod. Come on, make a bagatong ako. I'm a nigga with an attitude. Amo ni kadua nga buhol ya sa ubos nga to yata. I'm a vibe for my side in the CPT. God bless the Nanarang ko na to karong buntag guys. Sinamok ya no. Lingkod po na. Magagmay na ako ang mga isda. Atay kining manok kay sige no. Tutuga ako noon. Nay ko ang dalapakan gagmay. Amo ni ang buo dito sa ibabaw nga giatang guys, naisulod nga kasili. Isa ra kabuk ang nakasulod nga kasili o mga gagmay din nga mga isda. Ato sa ibalhin og sudlanan para maklaro ang kwan mga isda. Anara guys ah. Kini ang abay sa kasili ng muragwati. Kuan na siya kaning munay gitaw og banusok. Na gulang na siya nga isda di kay nagadagko. Na kanang gamay. Mga pait din ang uban nga isda og naday ulang gagmay, dalpakan nga gagmay. Magagmay pa mga kuan na kuha. Tuyok ang kasili oh. Ning kasili gamay di ni kakakumpensaan guys kay kamay lang na pero kusgang kay na kung di ta suito ana na di na buyan ginato dito ang PC kay tuyo ko maginagyod kung makalambot sa tong kamot na mahugot ni ayo di man na siya mundag tuyok.
So sa kan atong linaw. Oh, dagko tulo ka buok. Siko po na to. Tulo. Karpa dagko. Ako magyatuan. Ay karpa kay dagko. Gabukaw to kahoy na aktisin ko na mabaw man sa buo. Daw mabaw. Klaro sila tinaw. Tanaw ka dalon na ang laya. Dagko. Kapin 2 kilo tong kuan tulo. Basi napat ko uban. Dito naman ko ni kuan pag kita na ko tulo. Dito? Ha? Nagtapok ang tulo. Dito sa Gabong nga linaw. Tara tulayahon ba si kupon. Sa busungan. Pusungan pa ba ibanan ba? Busungan. Sa tabaro. Nagkuan ako dag kahoy na pagsubi na ko ibabo kay naman di kuan eh karpa. Daghan pa kay mga pait. Dua. Dito ko saan ni kahoy. Uy, hila. Muskit. Itong muskit. Paatong ko ano. Ah. Katong po. Ang kampo parang. Dagko mo gyapon ba? Tumungol kinadak-an. Ako sa i-post ni. Tara. Ay, dako nang kan ba? Oh. Ano lagi? Pare palad. Kalau aku pas palad eh. Right. Oh, lagi cegud. Ayun, tayo nakuha man. Na ako na gid guys, na urot nakakuha ang tulo. Ulit na karon. Tulo pa karpa. Hindi mo bro. Sa uno, tin. Ano, may bot-bot ni. Kaya man. Ano ko? Sa guys oh. Ang tulo. Buyan sa ni sa diri sa pispan nga gamay kay para gamiton sa one Pasko. Yun ang buyan. Okay. Nanay dungagan, motor rin makakuha. Dungagan. Nanay panghanda, libre ng bangsudan guys. Ato na ko ng para alis sa tubig guys kaya nagbulan naman sin umaha. Malaot ang king trapal og sulupin.